Naayo kuya, gibiyaan man tang kuya kuy. Gani ulat lagi pa uban asa ka to siya ni adto. Nakita man ako silang group chat kuy, nagchat-chat sila magmati daw. Mati? Natagiuban. Inyo kuya ulat lagi ba nindot ba kayo dito kuya? Balod dito ko, lami kay iswim. Kuno sa pa ka tumuuli si kuya oy. Magana no. Klaro si kuya oy. Wala man tang iuban niya oy. Sige lang kuy, pagkita mong laag, di na to ba nun si kuya ha? Dili din ako uban si kuya oy pagkita mo laag. Balag masukot siya sa tuwa. Okay na, balang matsuko to si kuya. Siya sira lalaag, dilitan niya uban nun. Nara na si panahon sa tuwa kuya do. Paabot lang jud tag panahon. Kano siya ka na mabot kuy no? Ambot lang po. Abot man dito po. Kita sa kong tiil eh. Tungkol siguro sa kong katiguangon ba? Ay, mayo kini mga bata oh. Oy, kini, suguon sa na ko mga bata na kay murag mga buutan man eh. Bangi ka ng bidong, parihog dong. Kabangi. Alitay, kakadritay. Ayaw. Ayaw. Masubok ka lagi. Wala, makalaging mo ito. Nagpakiang naman ko kagod. Oy, naman kagnay. Unsa di ay tuyo di mo? Sakit akong tilo, hubag kayo. Lo, noong sa din mong tilkol. Arthritis ganino, nagigunitan ba doon yung isa oh? Wala man gud na ko tutuyo ah. Wala man ka nag-ingon ko nga naday ka arthritis. Sabi na kong natapilok lang. Tapilok lang kita, ito nagkikiang nata. Na, sa imo ng katigulangon kul ba? Bitaw, sign of EJ niya puti na po yung kay kag buhok ah. Sabi dia, tayo na sa ikog buhok kaya ron nito tanaon, tiguang na noon. Tiguang na mong pagkatanawon. Bitaw ko, tanawar ko nang naong ni mo oh. Iskop yung mga bataan ni Hinoy, makayo, binang mga buutan mo. May pay ato ko, kanang, unsa di mong tuyo ko. Dong, maliyog kung ako sa inyo ha ba? Unsa may pamaliyog ni mo kul na bata pa man me. Dili ba, kaya sa'yo naman akong pamalihog sa inyo ha, igot ang mo palit. Unsa man pud mo paliton? Ka nang mamalihog ko palit og pansit ba, kay birthday sa anak kong god. Pansit? Sunay kaon dito sa inyo akol. Birthday gani kuya no, di simpre na gini kaon lain pag ampo ra sila. Birthday ko na din na, dyan ay kaon eh, pasaguasa ko be. Ay kuy, palito na itong gitsugo ni Uncle Kuy para makamam dati lang. Tara kuya, tara. Ay sayang, wala ba man siya nahatag kong bayad? Bayad day, kalimot ko. Bayad ko, at naman bayad ni mo. Ingali ko si Auntie Norma, nga ilista sa ko ha, Anjo XD. Ma-order na iyong pangalan kuya. Tara kuya ta. Palihog lang ko ha, palihog lang. Palihog lang ha, pansit. Tara. Ayo, Auntie Norma. Ayo. Gaya gidi mo tubag si Auntie Norma oy. Ikaw no, mingaw man. Ba't yung lakaw ko kay dugay man natubag? Taka armang ka kuya nga bungol bang guna si Auntie Norma mo nang dugay kimo tubag. Ikaw man dun ito eh. Tanawa na lang sa kuya kung naamay pa diri. May pansit. Kuan man ni baso man ni Koy. Dili man ni mao na biskuit po ni diri o biskuit. Dara kuya, mo guro ni kuya ah. Mo eh. Dara ah. Dara mo. May pansit pangalan. Ala, bitaw Koy no. Mo man ano kinay pansit. Bitaw kuya, lami po bitaw ni kuya. Tanawa ning isa o na ay sabaw. Bitaw Koy no. Kanan na lang duha tong paliton Koy para mapilian ni Uncle og naway sabaw ng pansit or wala. Bitaw no, tama po ka. Ikaw man to na Koy. Kao na lang nasunod diri sige. Wala natin eh. Auntie Norma, ilista lang niya upang kita ta. Ka ka naman tinun mani. Dili lagi na tara. Bungol bitaw to. Daya nila eh. Koy. Palit ka dun may pansit ni mo, Koy. Salamat kayo. Ang lagi taan. Ang lagi kasabot dito yung mga anak. Ang sige yun ang tinorma dito. Okay naman daw anak siya. Igikat lang lang ang bayan. Mayo. Aram ko'y paghanda sa mga anak ron. Asa man ron? Asa man ron? Dara! Pansit! Naay sabaw na apoy wala. Pwede lang mo pilian. Tanawa. Pansit na siya, Koy. Dagan kayo na ay 1, 2, 3, 4, 5. Unom na ha, pansit. Unom ka kilo na. Noodles ko mali. Di pansit noodles man eh. Pansit man ko na. Pansit na kabutang oh. Kapasit ka may noodles. Kamu mga mata mo yati. Sumali din na din. Dili man ni mao. Sao man ang ako mga bata mo. Yati mo. Hey! Yati mo mobile pa ko ni buanga mo.